Hay mga kasoro, karon mga kasoro ni ata sa plaza sa Sugod, Southern Leyte mga kasoro. Usapa nagdagan ang birthday sa lungsod sa Sugod og ni ata karon sa Sugod Agri-Fair 2024. Ila kini gipahigayon dinhi sa plaza sa munisipyo or city hall or sa balay lungsod. Og dinhi minyong makita nga ang kadaghan kaayo nga mga manindahay o dunay mga tinda nga suka, nagklase-klase nga mga pagkaon inyong makita nga nagatapok og anhi ang mga tawo mamalit og dinhi pod ang atong mga silingan nga silingang baryo niya sila naghuwat-huwat, naglantaw-lantaw kung ablihan na ang pagpamalit ni ini sa mga nagkaliiyang mga prutas. Dunay mga lagutmon sa bukid, dunay daghan nga nagaklase-klase nga mga lagutmon. Unsa pay inyong gihuwatan ari na mo dunay mga suso, may mais gikan is kabukiran. So niya karon sila nagkatapok, nagkahiusa dinhi tungod man lagi kay ang lungsod sa Sugod birthday, hapit na mabot ang iyang birthday so ni ay mga gitawag ni nato dinhi og Bisaya nga pagkasulti tabo. Sunod kay unsa nakahiusa ang tanan niya kada balay-balay kada bubong inyong makita adunay daghang mga tinda, dunay daghang mga display. So kining tanan ibaligya ni na ay mga langka, saging, mga prutas, na mangga, mga tangkong, ganas, saging. Oy. Usa man kini sa Sugod nga ilang gipalapdan og dinhi ilang makita ang kanindot ug kaalegre sa lungsod sa Sugod nga mao ang paninda sa mga lagutmon. Og niya nahimutang na sila dinhi sa plaza sa lungsod sa Sugod. Busa kitang tanan niya nagsuri-suroy dinhi aron mo tan-aw ug mosaksi sa ilang mga produkto nga gikan sa kabukiran. Ug ato sa makita dili kini ingon kamahalan kundi barato ra kay kini direct man sa mga mag-uuma sa ilang pagpalit, sa ilang pagdala padulong dinhi. So unsa pa may atong gihulat, suroy ta dinhi sa plaza sa Sugod, Southern Leyte. Busa kamo ato na ning tulumanon matag tuig ni atay Sugod Agri-Fair 2024. So atong pabuton na pod puhon o kini niya himuon gyapon nga mao nga pagtabo o pagpaninda dinhi sa Sugod Plaza sa panahon nga nagdagan og naghaduol ang birthday sa lungsod sa Sugod. So niya dinhi daghan kaayo nga mga palitonon. Then atong makita ang mga tao inyo makita arang daghana kayong tao nagtapok-tapok og naglantaw-lantaw kung asa sila mopalit ug unsay ilang mapalit. Daghan kayo nga mga produkto inyong mada ug mapalit, naga klase-klase nga mga pagkaon nga ania dinhi. Hinaota nga sa sunod tuig puhon sama ni gahapon ini nga naa ilang mga paninda mapahiyumon ang uban nangalipay smile pod ang atong mga silingang baryo nga silingan pod sa atong ang balay mga igsuon
ni adini sila nagtapok og naghiusa. Atong makita nga puwerte pong inita duyog sa panahon, mas maayo ta magdala ta og payong kay ara kadyong inita no. Nagapugis ta sa kainit ni adiri nagsuroy-suroy. Hinoon na may daghan kayong kahoy punuan, magpasalipod ta dito og di ta kaya nga magsuroy-suroy sa kainit. So anindot no. Murag ako nakuan aduna po ni contest nila. So wa ta kay ba kung kinsa pong nakadaog ani. So ato lang nahibaw-an nga adunay mga palitonon dinhi, naga klase-klase. Tanan nga mga lagot mo ni dinhi ilang gidala. Dunay mais, so tilaob mao ni akong gidumtan ning mais. Wala gayud ko makapalit. No, kay wa man lagi daghan man kaayong tao. Pagduol na wa na gayud ko na salini nga magpa-reserve man unta ko ato, pero wa po ko kabayad. Kung sa pa ma-enjoy gihuwat, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ayaw kalimot pag-subscribe, like and share, then click sa notification bell para updated ka kanunay sa akong mga bagong video. Bye bye.